Blessed be your name in the desert place, to walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessings, every blessing you pour out, turned out to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name, shining down on me, when the world is all that it should be. Blessed be your name. Blessed be your name, when the road marked with suffering, there's pain is the offering. Blessed be your name. Every blessing you pour out, turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Patayin natin tayo kung natong pina, Diyos. Hallelujah. Yes, Jesus. Blessed be your name upon this place, O God. We worship you and we glorify your holy name, O God. Yes, Jesus. Hallelujah. Every blessing you pour out, turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away.
Hallelujah. Dili ka po masulod buhay. Dili ka po nga akong kalipan. May gibuhat mo ang tanan, ihatag mo ang tanan, ihatag mo dito sa krus aron aluwas ako. Sayaw, sayaw, sayaw ko, mulok, sulok, sulok, sulok sa buhay. Sa buhay mong ngalan, maungan, dagan ko, singgit, singgit, singgit ko sa kalipay na akong nabatuhan. Sayaw, sayaw, sayaw ko, mulok, sulok, sulok, sulok sa pagdating. Sa buhay mong ngalan, maunga mo dagan, dagan, dagan ko, singgit, singgit, singgit ko sa kalipay na akong nabatuhan. Hallelujah. Dili ka po ganawa magdahi ko Diyos. Sa imo lang Lord God, na akong salamat ko Diyos. May magkatandi sa pangalan mo. Piling madukit ang imong kaayo. Takos ng daikon, walay sa magaling mo. Maunga mo sayaw, sayaw, sayaw ko, mulok, sulok, sulok, sulok sa pagdating. Sa buhay mong ngalan, maunga mo dagan, dagan, dagan ko, musinggit, singgit, singgit mo sa kalipay na akong nabatunan. Maunga mo sayaw, sayaw, sayaw ko, mulok, sulok, sulok, sulok sa pagdating. Sa buhay mong ngalan, maunga mo dagan, dagan, dagan ko, musinggit, singgit, singgit ko sa kalipay na akong nabatunan. Yes, Lord, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Salamat po Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Kanimo lang kami, Lord, magadahay ko Diyos. Kanimo lang ang mga pagsimba, O Diyos. Ang mga pagdayo, O Diyos. Hallelujah. Yes, Jesus. Dili ko mabuhi, Ginoo, kung wala ka kanako. Magkaguliyang ang kinabuhi ko, kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong mao'y
sa imong tanan, ibaya nga pagdaig sa imong langaran. In Jesus' name. Amen, amen. Hallelujah. Ang gabi na to, mga ison. Salamat sa Ginoo nga bisan uwan kayo naaga punta. Ato sa pagpakat tong mga kagalingon, mga ison, kay bisan lapo kay ang panahon og taligsik, habo-habo, ulan, naaga po ng atong mga kagalingon nga maminaw sa pulong sa Ginoo ug magdaig ug magsimba kaniya. Og magampo ta, Ginoo, salamat nining kagabion o Dios diin na ikaw magpataliwala sa among panagtipok karon, Ginoo. Pakigstorya sa imong mensahe. Ikaw ang among magtutudlo, ikaw ang among teacher. Giyahi ang matag-usa, Ginoo, soon pag tik sa imong pulong nga makabaton, Ginoo Jesus, og appetite kagana sa pagpaminaw. Dihugi usab ang imong servant. Kaming tanan o Dios. Tabangi kami, Ginoo, sa pagpaminaw sa imong pulong. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kinsa may nakaibaw mga igsoon nga kanus-a mo atake ang yawa. Kay bawo kay igsoon nga naatay kaaway nga mao ang devil nga gihulagway ni Apostol Pedro nga usa ka leon bangis nga matang sa mananap nga usa kuno ka nagbulob nga leon nga andam nga mo atake sa usa ka believers, usa ka servant, usa ka alagad sa Ginoo. So inganim day kamangtas, inganim mangka ka delikado ang usa ka leon nga gihulagway ni Apostol Pedro. Kinsa may nakaibaw nga tintalon siya. Makabaton siya balatian. Buhat sa kaaway ba? Uyogon ang inyong pamilya, pinaagi sa relasyon, mga konflikt sa usag-usa. Kanus aman kay bawo mo, kanus ani ata, kanus ana may tabo. So wala mga igsoon no? O tudluan ta karon sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga unsa ang atong attitude. Unsa ang atong kinaiya. Unsa atong buhaton. Kay para makapangandam ta sa umaabot nga mga panghitabo, mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga wala nato damha. Sa atong primero nga slide na ada sa 1 Pedro 6:8. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kuno sama sa leon nga nagngulub nangita og tukbunon. Mao ni bantay ha mga leader, mga church leader, servant, seryosohan ninyo may magsoon kay kita ang prone kayo sa mga pagsulay. Din buot ta nga i-knockdown sa kaaway. Buot ta niya i-captured. Kay gihulagway ta nga usa ka free diha. Usa ka tukbunon. Ang usa ka kasuhanon o ang atong predator nga mao ang yawa nga gihulagway nga usa ka leon bangis. Mao ni bantay ang inyong pagkakristohanon. Ayaw niyo kumidyahi kay ngano man ngilingig kay gamiton ang kaaway. 24 hours na ba na siya? Naglibot-libot, nagpangita kung kanus ka, mawik. Ready na siya nga mo atake nimo. Sa dihang huyang ka, sa dihang huwi ka. Maluka pa magay ang kanang sigig simba. Maluka pa magay nga kanang sigapil og Bible study. Mauyog magani. Unsa pa ka atong mga luya? Mo simbarag Domingo. Unsa pa ka ato nga katong di mo basag Biblia. Di makahikap sa presensya sa Ginoo. Amen. Unsa pa ka nang mga tawhana mga igsoon nga magpaabot lang sa gana nga moadtog simbahan. Ingon nga nagtuon ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon,
gitagaan ta niya ug mensahe karon nga unta mahimo tang mabinantayon, no? Ingon nga mga alagad sa Ginoo, kay ngano man ang atong kaaway andam niya gubon ang atong nindot nga relasyon. Ana may unang tirahan igsuon. Kung dili ka tirahan sa imong panglawas, tirahan ka sa imong pinansyal. Kung dili ka tirahan sa imong huna-huna, kalibog, kahadlok, daghan kaya ang mga posibilidad nga atakyuhon sa kaaway. Mauna, ingon nga mga Kristohanon, unsa may inyong bahaton? Mag-ampo. Mao na ang imong best weapon igsuon. Bisan sa panahon ni Ginoong Hesus nga nagdasig sa siyang mga tinunan. Nga pag-ampo kamo. Para dili mo madaog sa dautan. So kita tapunan ra ba ta mag-ampo? No, duka ra ba mag-ampo? Mao na igsoon nga gidasig ta karon sa pulong sa Ginoo, ingon nga mga serbanta ninyo, mga leader nga gi-appoint sa atong mga pastor, mga song leader, mga backup, naarabatan nyo sa panggubatan. Kita ninyo ang naa sa frontliner sa battlefield. Oh, una-una ako no, naa ka atubangan sa panggubatan. Nya unya, weak ka. Lisod ni igsoon nga atong giatubang. Nga naman, naaman tay kaaway, ugwa man siya mahimuot sa atong adlaw-adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Amen? Mao na isip nga Kristohanon igsoon, ayaw hita taghaig higayon nga ang yawa makasulod sa imong kinabuhi. Mao na sunod na slide no? Remain, title sa day. Mao na title na to. Remain alert and be vigilant. Magpabilin tang igsoon nga alerto ug mahimo nga magbinantayon sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Dili ta magkumpiyansa. No? Kay God is with me. God is with you. God is everywhere. Tinuod na igsoon, pero the devil is ready to attack. Pwede unya, pwede karon. Mao na nga isip kita nga usa ka Kristohanon, namanso kita or na training kita or na matuto kita sa pulong sa Ginoo. How you resist the devil sa dihang diha na sa battlefield. Dili ta masig kanang minta sakit na Lord nagwanta kun dili sa panahon nga mga kagulanan, mga persecution. Na kay peace, na kalipay ka. Amen? Ingana, pagdilig zoon sa dihang nanakay mga kagulanan, nanakay mga pagsulay, nanakay mga problema, nanakay mga kasakit sa kinabuhi, nanakay peace, nanakay kalinaw sa imong kinabuhi. Oh. Ingana, pagresisa sa devil, dili kay ang gitudlo ni Moises sa una, nga mouth to mouth, eye for an eye. Mo imong gamiton. Lahi naman ang balaod nato karon igsoon. Jesus naman. Amen. Mauna nga ang sugo sa balaod nga usa o duha ngadto sa tulo nga mahimong saksi kinsa nga nagbuhat og sala batuon siya hantod mamatay. Pero sa panahon nga si Ginoong Hesus, miani sa kalibutan, giusab niya ang balaod. Giusab niya ang balaod, mga ison. Gihimo niya paghigugma ngadto sa mga kaaway. Gihimo niya, ison. Mao na diha, ison, nga makita nato ang kalainan sa balaod o sa grasya ni Ginoong Hesus. No? Nga mahimo ta nga vigilant sa panahon nga giatake na ta sa yawa. Kay magsigi ra batag pangutana igsoon nga nganong nahitabo man eh. Mag-blame kag tao siya manggod. Nagsigi nagpasapasa ang mga hinungdan. Ngano man ang igsoon? Tungod kay buhat na sa kaaway. Dapat mahimot ang magbinantayon igsoon nga nganong nahitabo na. Tungod ang hinungdan dili ang imong igsuon. Kay lahi siya. Kung dili buhat na sa away, kaaway. Nga samukon ang pamilyang Kristohanon.
Mawa ang imong kadasig. Mawa ang imong kagana sa pagsimba. Bunluton mga. Mao na igsoon nga ingon nga mga Kristohanon. Dapat bantayan nato itong kagalingon nga magtan-aw ta sa mga example sa Biblia. Kay tanan nga nangalagad sa Ginoo, gisuway man sila, gitintal man sila, pero atong timan-an ni siya. Nga wa man sila pasagdi sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Di ba? Katulad ni Apostol Pablo. Grabe ato yung mga karisdanan. Pero wa lagi siya musurrender. Wala musurrender. Mao ni igsoon nga sa pagpangalagad nato atong timan-an nga dili ta pakabsan sa Ginoo sa iyang tabang sa panahon nga manginahanglan ta. Amen. Kung tintalon ka, ang Ginoo mangita nagpamaagi nga ikaw makalikay ka. Kinsa may nakasuway diha nga murag gidabu-dabuhan gid siya sa kaaway. Naganta mong testimony may igsoon kay testimony nga gabi maron. Usa kay gayon ana may igsoon nga duha or tulo man siguro to ka buwan nga bag-o ni nagsugod atong church. Grabe ang atake sa kaaway may igsoon gipakalukapag gid ko niya. Tibok adlaw down gid ko, knockdown gid ko. Kung unsa man yung lawasan ni nga mura man gid kuan. Bukat mi kapoy man gid kayo. Karon may igsoon saon man niadto ko sa among ubos kay naa man ko dito pwede ra mingaw ra dito. Nagampo ko tos Ginoo. Hila ko Lord, palaban ko sa Ginoo. Ginoo. Unsa man ning matanga sa kakapoy sa panglawas, di ko ka barog. Buot ba ka bunluton ka sa kaaway para di ka padayon ba? Mao ni gamiton sa yawa igsoon nga tools ba kay ang atong lawas nga sa padaon nga huyang ni siya. Sakyan na sa kaaway. Nakahinumdom mo ni Jesus Christ igsoon nga nag puasa siya og 40 ka adlaw dito sa awaaw nga dapit. Di ba? Ang iyang espiritu very strong. Pero ang iyang lawas nibati na ni siya kahuyangon. 40 gud ka adlaw way kaon. Unsa may gihimo sa yawa para pagtintal ni Ginoong Hesus? Ang iyang lawas kay nibati man ni siya kahuyangon. Pagkaon, pangandoy, mga gi-desire niya, mao'y gigamit sa yawa igsoon para pagtintal. Mao na gipaabot nga opening sa yawa nga para siya makasulod sa imong kinabuhi. Sa dihang nanay gitawag og weak spot. Huyang nga dapit sa imong kinabuhi. Ana diha makakita na ganay glik ang yawa diha nga pwede siya makasud sakyan ang mga financial nga bahin. Ang kalisdanan, ang balatian, uyugon ang inyong kinabuhi pamilya. Ana dapita may zon musud ang yawa, relasyon, nailiking. Dili nimo kontrolado ang dapit ug asa nga bahin. Gitawag nag blind spot. Dili nimo makita. Ug hinumdum igsoon nga ang Ginoo nagbantay nimo sa imong paglakaw. Di man kanya biyaan. Wala man ka mag-inusara sa imong pag-alagad sa Ginoo. Mo na nga ingon nga nagtuon ta sa pulong sa Ginoo. Ingon nga iyang pinadala gamita ang otoridad nga gihatag sa ngalan ni Hesus. Balatian mamaayo. Sa ngalan ni Hesus ang kusog kayo nga balod nga pag-uyog. Sikin gid kay nga kinabuhi. Uwanon gid kay nga kinabuhi, lapukon gid kay nga kinabuhi. In the name of Jesus. Gamitan niyo ang pangalan ni Ginoong Hesus. Amen? Gamitan niyo ang ngalan ni Ginoong Hesus. Diin ang ngalan ni Ginoong Hesus may igsoon. Mahadlok ang gahom sa kaaway. Mahadlok ang gahom sa kaaway. Mauna kung ikaw Kristohanon, wala ba ka mo gamit sa ngalan ni Hesus? Gamita karon. Kalisdanan, gihinginlan ka nako sa ngalan ni Hesus nga di ka magsamok-samok. Balatian nga dili ka magsamok-samok in the name of Jesus. Ingana pagpahit, pagdeal sa mga pagsuway, pagresist. Dili kay mura tag usa ka buksingero ba nga masigira pug kabir.
Dili mo counter. Gitudloan ta ka sa pulong sa Ginoo maigsoon, how to fight, how to deal our enemy. Nga kinahanglan makabaw sa ka. Dili lang ka kutob ra nga tigsao ra sa okay ra ning daog-daogon ta. Amen. Ang ngalan ni Ginoong Hesus maigsoon nga nihari sa imong kinabuhi makaguba sa parel sa mga problema, sa mga kuguol, sa mga kalisdanan, gamita na siya. Amen? Ug karon maigsoon tungod sa atong kalibutan karon nga puno kayo sa tentasyon, puno kayo sa mga ingon ta lahi nga pamaagi sa kinabuhi. Dili gid nato igsuon nga tagaan natog chance ang kaaway. Amen? Mao ni na sa Episo 4:27. And do not give the devil an opportunity. Kay gayunan diha sa imong kinabuhi nga para siya mo control, nga para siya muhari sa imong kinabuhi, mo dominar. No? Every part sa atong lawas igsoon pwede gamiton sa yawa. Pwede niya sakyan. Mao ni igsoon nga bisan sa atong pagpanulti, how you react sa dihang lutuson ka, sa dihang pasakitan ka. Unsaon man imong pag-react? Tamakan ang imong gargo, tamakan ang imong kinabuhi. Maglagot ka? Ingana ang pamaagi? Di igsoon. Kung dili, gitudloan ta sa puno sa Ginoo karon maigsoon nga magbinantayon ta bisan sa atong pag-istorya, sa atong paglihok. Amen? Nga perfect gid ang atong pagpanulti. Maayo gid mo nga pag-manage ang imong mga sitwasyon. Dili pinataka ba kay magkuos man siya og kadaot. Magkuos man siya og kanang kasamok. Mao na nga sa atong kinabuhi. Ingon nga gitudloan ta sa pulong sa Ginoo nga dili nato tagaag chance. No? Ang yawa nga mogamit na pud sa atong baba. Pag-curse, pagdaot sa usa ka tawo. Amen? Okay ra nang daoton ta. Okay ra nang tamasan ta sa pag ilang batok diri nato, iitsa diri nato. Okay ra na igsoon, pero ingon nga Bible believers na ta. Our enemy ato ging balusan ug maayo. Amen? Mao man gitudlo ni Jesus Christ nga kung ang imong kaaway magbuhat nimog dili maayo, buhati siya, baw siya maayo. No? Kay ang balaod ni Moises dili man ingana. Mao na nga gitudloan ta karon sa pulong sa Ginoo nga how you deal sa mga bati nga mga sitwasyon sa imong kinabuhi. Amen? Ingon nga prayer warrior, ingon nga Kristohanon, nga miingon ta, permi lang samdan, permi lang unsa na baldado, gikan sa panggubatan. Amen? Dili man tayo ingon nga mga Kristohanon nga nidaog rahin mi dito sa akong mission. Usay uli taon ta nga mga piangon, no? Mga kuan ba? Samdan sa kinabuhi. Mao na may ingon nga prayer warrior, ingon nga Kristohanon, gisakit. Dapat mga igsoon, di nato i-lower ang atong guard. Amen? Dili ta magkumpiyansa. Kay ngano man ang ato laging kaaway lagi, ready to attack na siya. Waiting nga asa kadapita. Weak. Oh. Mao ni nada sa Korinto. Be on your guard. Stand firm in the pit. Be courageous. Be strong. Oh, maastod pang Apostol Pablo ngadto sa taga Korinto. Nga dapat ang imong depensa unsa man? Ha? Wa gid mo gi-lower kun dili depensa gid sa imong kaugalingon. Ang usa bitaw ka boksingero maigsoon, kung iya nagainang i-lower ang iyang guard, daghan ra bang nadaot anang kumpiyansa
Nga naman, gamay ranig daog ang akong opponent. Tungod sa kumpiyansa, i-down niya ang iyang guard. Ingon, usab nga mga Kristohanon, may son, bantay tanyo ani. Nga bisag, sige tanyo simba diri. Sige tanyo basag Biblia. Kumpiyansa na ta. Pero, timanin nyo may son, nga ang atake sa yawa, surprise. Amen? Bisan unsa pa ka karidi, kanang imong motor diha nga imong gidada Bible study, ilisan gina imong interior, bag-o giniligid din agi ni maplat. Pao no? Plat malagi mo Mao na maigsoon, ang kaaway andam siya sa butahi sa inyong mga lakaw. Mao nang naatan niyo yung mga Bible study, mga bulaton, ayaw gi mo pawala sa mga pagampo. Amen? Kay spiritual battle man ni siya. Spiritual battle man ni siya. Kung asa ka Kristohanon gani, dili siya andam nga maato sa panggubatan. Pildi siya. No, wala pa ka magdoong maigsoon. Adunay gitawag og kanang gitawag na nila, pwede ka nila atangan. Upa ka maabot ito. Pwede ka atangan daan para di ka makapadayon. Nindot na kay imong mood. Domingo ba ugma. Kinahanglan nga mag-andam gid ko sa kong kugunon. Kalit lang mag-away sa imong asawa. Kalit lang ka sapot singkahan. Ang imong mood one Amen? So, unsaon man nimo pagbarog diri. Mailhan ra ba na kanang dili naman ko worte kay bukat man ang akong gibati. Hallelujah. Mao na mga igsuon nga diha sa mga pagampo. Diha ninyo buhata gibison ang pakig-away. Kay wala man ta makig-away sa place unod kundi mga espirituhanon igsuon. Mao bitag itudluan ta sa Episo. Nga isulo bang complete armor of God. Ang helmet nga mao ang kaluwasan. Ang taming nga mao ang pagtuo. Ang breastplate nga mao ang pagkamatarong. Ang bakos, unsa tong bakos gani? Kamatuoran. Ug ang sapatos sa pagka andam sa pagsangyaw sa mayang balita ug ang espada sa pulong sa Ginoo. Buhata igsuon sa mga pagampo. Ingani may igsuon ang spiritual battle. Gihulagway ni Apostol Pablo nga kita nga mga Kristohanon, mga believers nga kinahanglang andam ta dito sa battlefield. Ngano man kini atong gibuhat wala mahimot ang kaaway ani. Wala mahimot. Mao na nga daghan ta makitaan nga mga atong kauban sa pagtuo nga ang ilang kinabuhi maigsoon giuyog gid sa balatian. Ngano man wala man kadipinsa. Maglisod magig depinsang sigig tampong. Hallelujah. Unsa pa ka nanti magtambungan? Maglisod gig recover. Mao ni ang atko ging tambag natong tanan maigsoon kung nanata sa res sa pagpangalagad igsoon ayaw gid pagkumpiyansa. Ayaw gid mo pagkumpiyansa. Kay ngano man igsoon daghan kay pwede tirahan sa kaaway. Imong trabaho, imong relasyon, imong negosyo. Pwede na niya tirahan. Imong pag-eskwela, imong pamilya. Pwede na niya tirahan. Mao na nga ayaw tagay higayon nga ang yawa nga makasulod siya. Buhata sa mga pagampo. Buhata sa mga pagampo kay lisod kayo ang atong giagian. Sama ta sa usa ka biktima. Biktima hunon. Ang atong opponent ang gusto mo tukob na to usa ka leon. Una ako no usa ka karabit. Pero ang rabbit abtik ra ba kayo?
Pero na lang igsoon. Unsa ka kagamay? Unsa ka ito vulnerable nga andam nga tukbon sa dihang kita maghuyang-huyang sa kitang magluyuluya nga Kristohanon mao na nga dili ta angay mahadlok bisan pa man ni anak di ta angay mahadlok maigsoon kay matud pa ni Haring David nga bisan maglakaw ako sa walog sa kamatayon bali of shadow of death dili ako mahadlok kay ngano man ang Ginoo nag-uban kanako na ang iyang sungkod ang iyang staff nga maoy magtudlo kanako ug maoy magpanalipod kanako sa dihang adunay predator nga buot mutukob nimo. Amen. Gihulagway man ni Haring David nga usa ka karnero. Ang Ginoo mo iyang magbalantay niya. Nga bisan kuno nga usa karnero maglakaw siya ngadto sa bali. Sa bungtod, sa walog. Di siya mahadlok ngano man kay ang Ginoo mao may iyang magbalantay. Na ako no'y duha ka sungkod ang Ginoo. Nga pwede kuno manalipod kaniya. Panahon nga naay predator. Oh, ikaw ug ako mga sheep. Mga karnero sa Ginoo. So sa to pa igsoon ang Ginoo nagbantay nimo. Nagbantay nimo. Mao na diha nga dili ta mahadlok sa dihang mga lagat ta sa Ginoo. Kay lahi ra ba atong kuan? Atong unahon na sa dihang natay mga Kristoha, mga kauban sa simbahan. Consequence na oh, kana siya pagbadlong na siya, disiplina na. Kung dili maigsoon ang atong buhaton maigsoon, atong iampo sa dihang naatay mga kauban sa simbahan. Nga wan sila. Ang ilang pananampalataya talagang mahina. No? Madaog sa pagsulay. Madaog sa mga problema. Ingon nga nagtuon ta sa puno sa Ginoo maigsoon dapat lig-on gid ta. Dili lang maigsoon nga ingon nga lig-on gid sa physical dapat sa spiritual. Unsay gamit sa mensahe nga atong nadungog karon kung di ta kay baw mo pait mao man ang atong gitun-an nga kay baw ta mo pait sa dihang nanay intruders sa dihang nanay predator nga buot mutukop na to. Amen? Pwede ba nimo masipa? Ha? Pwede ba nimo mawakli? Or mupaabot lang ka kung kanus-a mo tunga. Muhunong ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Miingon na lang ka. Balod sa kapalaran, hunong na. Naay sa pangalan ni Ginoong Hesus nga makapahunong sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Amen? Di good mo hunong. Ha? Hunong oy. Hunong maging meter na mo sa kurente. Lagi. Listen mo bayad kurente? Ampo meter. Hunong unta gamay. Tinoon na mga ison. Kasuway mo sa una. Di ba ni testimony ko? Hunong oy. May hunong ng pugani. Mauna di ang katingalahan nga gawom sa Ginoo. Dili na siya ingon nga nang limbong ta. Mubayad man ta. No. Kay kung kita bitay kuan mawad-an di mo sila muripan. Mao na igsoon nga ang Ginoo nagpaila gid siya nga muuban nato. Buot na Kristiyonon. Ma-Kristiyon man. No? Ang mga panghitabo sa imong kinabuhi, ma-Kristiyon Pero ubanan lagi ka sa Ginoo. Ubanan lagi ka sa Ginoo. Pakitoon ka niya ang mga dagko nga mga butang, mga milagro nga sukad-sukad nga sa imong pagpangalagat sa Ginoo wala pa ka kasinati. Amen. Kabaw mo ato katong ang adlaw gipahunong katong wali ni Pastor Arenda. Sa diyang
mangalagad ka sa Ginoo mga igsoon, makita na nimo kung unsa ang Ginoo magapamuhat. Pastor James wala sudan sa una. Ang itlog diha mungaan ng itlog sa ilang pultahan. Sudan. Question na ninyo. Ang milagro sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga kanang mga nganang pangapahitabo gikan na sa langit. Ang usa kay kagalagad sa Ginoo dili na pakabsan sama ni Elias. Sa diyang gidukod siya ni Eliseo, no? Ni Jezebel. Adto siya sa layong dapit, tago-tago siya. Gigutuman siya. Ana ay ribin, ada na uwak nga nagdala og pagkaon. Oh. Question na ang milagro sa Ginoo. Matud pa nila ang uwak mo ay pinaka-bright sa tanang mga langgam. Mao na inigawas sa mga ilang mga eksperimento nga pinaka-bright sa tanang langgam mao ang uwak. Unsaon nila pagkuha ang matang sa pagkaon nila liso. Unsaon nila paggamit og tools, makagamit sila og tools ug matud pa nahimo kuno sa maong langgam nga ang iyang hunahuna gikumpara sa usa ka 3 years old nga bata. So katong matanga sa langgam igsuon nga gisugo sa Ginoo. Asa man to nanguha? Tanom silingan. Sa balay sa ilang silingan. No, kay naa may meat. Mao na mga igsoon pwede ma-question. Pero gigamit ra na nga instrumento sa Ginoo igsoon nga para mapaabot ang panalangin. Amen? Mauna nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili nato i-lower ang atong guard, atong pagtuo. Dili ta mawagtangan sa atong pagtuo. Kay naatay Ginoo maigsuon, daghan kay siya pamaagi. Kumpara sa imong pamaagi, kumpara sa imong hunahuna. Anha na nimo, ingon ang kaaway naghimo siya surprise attack. Ang Ginoo pod naghimo po siya surprise nga milagro. Amen. Mga surpresa nga panalangin. Oh, anha na nimo matilawan sa dihang naa ka sa panahon sa mga kagipitan, kalisdanan sa imong kinabuhi. Ana na nimo gamiton ang imong pagtuo nga unsaon pagpatrabaho. Unsaon na pagpatrabaho sa imong pagampo? Kung kanulay lang kang nabalaka, kung kanulay lang kang naguol. Ang pagpatrabaho sa imong pagtuoy son, mao nga magtan-aw ka kang Ginoong Hesus. Lord Jesus, nakabaw ko Ginoo nga maghimo kag dakong milagro. Nakabaw ko Ginoo nga ikaw maghimo kag mga talagsaon nga butang o Dios. Nakabaw ko Ginoo nga ikaw makatwist sa sitwasyon ako karon. Nakabaw ko Ginoo nga nag-andam na ka og solusyon para aning mga butanga. Okay? Pero kung magsige ra gay ka maigsuon og hilak-hilak diha ang imong thoughts, ang imong pagpanulti, magdepende na nimo. No? Kung magsige kay kung luoy kay ka, wan-a kita, ugma, wan-a kita. Pero kung imong pagtuo, mo imong patrabahoon, makakita kag mga butang nga dili kasagaran. Amen? Ana pagpatrabaho ang imong pagtuo. Ako na ako'y pagtuo. Parihatan ninyo pagtuo. Amen? Pero giunsa man nimo pagpatrabaho imong pagtuo? Pika sa imong tapad, nagiunsa nimo pagpatrabaho ay imong pagtuo. Amen? Kay magmatir ni siya igsoon kung giunsa nimo paggamit ang imong pagtuo sa Ginoo. Amen? Kung giunsa na nimo pagpatrabaho lagi kay kung ang atong pagtuo di na nimo siya i-work out. Di na nimo i-work out. Dili man ka kakita og ngilngig kay nga result.
Ningi kay nga result. Mao na bisan ang kinabuhi nga Kristohanon nagaginod siya. Pero kung naa siya pagtuig suon, dili man makabsan ang usa ka Kristohanon. Amen. Karon ka dili pa nyo masabtan unsa nagisulti yung Pastor Marlo. Pero igsoon nanay daghang midaog sa ilang pagtuo. No? Tanawa ninyo sa Hebreo 11 nga midaog sila sa ilang pagtuo. Bisan sila weak, sila huyang, pero ang ilang pagtuo, ilang mang gi-work out. Wa man sila nagpabilin nga to sa ilang pagka-lukapa, sa ilang pagka-dinaog-daog, sa ilang pagka-pildero. Ang ilang pagtuig soon, ingon nga nagtanaw sila kang Ginoong Hesus. Diin maoy nag-complete, nag-finish sa ilang nasugdan. Amen? Ingon nga ang atong Ginoo mao ang utor sa atong pit, finisher of our pit. Igsoon nga kini antang atong pagtuo. No, mubunga unta ni ug perseverance, lahutay. Kaya ari man na magsugod sa pagtuo. Dayon ngani sa paglahutay, gugma, pagsunod, obedience. Mao na ison nga diha sa pagtuo ato gayong gamiton sa insakto nga pamaagi. Amen. Kay naara bay pag-aplikar nimo sa pulong sa Ginoo naa kay pit. Pero ang imong pagtuig soon imong gitipid. Pwede nimo tipid doon eh. Nahiyawi sa panalangin. Di ka kay dili na required. Pero sa diyang gitistingan sa uban nga nibuhi sila sa ilang panalangin. Wow. In amazing ways, ang Ginoo nagpakita sa katangalahan nga mga milagro, mga blessing. Kung unsa ang imong gipugas, mausa ang imong anihon. O pagpugas mo kamay, ana ang sistema igsoon. No, how you exercise your faith in God. Ato aman ning pagpangalagad, walay magbuot nato igsoon. Unsa ka nga klase nga farmer sa pagpangalagad. Naa na ninyo. Ingon nga kami gitrain mi sa among mama sa una. Kinahanglan mahimo mo ning pitbull ha. Kay diri sa church mga igsoon, gitudluan ta ninyo sa mga basic. Okay? Sa dihang makakatuon na ka sa mga basic igsoon, mao na nagpasabot nga you are matured enough. Amen? Ato nang gi-exercise tanan diri kay ngano man kung ang bata dili na kamao unsaon paghatag, unsaon pagtudlo nimo ana. No? Mao na nga ingon nga Kristohanon tanan ninyo ato nang gi-practice tanan kay ngano man lisod kay tudluan ang tao. Sa dihang mo matured na kay igsoon. Pagtubo nimo sa pagpangalagad sa Ginoo, makasabot naman ka. Ma-practice, pwede nimo tudluan ang bata. Pwede nimo tudluan. Tanan natong pagabuhaton igsoon, ato nang gi-base sa Biblia. Kay para paghimog maayo nato nga citizen, maayo nato nga igsuon dinhi sa simbahan. Amen. How to help our ministry. Mao ni igsuon nga ingon nga kita nga mga sulugoon sa Ginoo ato gayong ipataas ang ato mga nauhoy nga mga kamot gipangkapoy gipanglaayan mahimo gid ka nga biktima pre sa dihang wika magpadaka sa imong gibati emosyon mao nay paborito sa away. Amen. Ala pagluod-luod mo paborito gyud mo sa awa. Mao ni igsoon nga sa gagmay kay nga mga butang ba mga diferensya, naman kay mga diferensya, no? Depekto. Oh. Mao nang dapita ba sa mga depekto nga bahin, naman kay mga diferensya. Ayaw in taon pasudlang yawa diha. No? Ayaw gid taw pasudla kay mao na gamiton sa kaaway para maguba ang nindot kay nga relasyon, ang panagtigom, ang
Pundok-pundok, gumikan lang sa gagmay kayo nga mga bikil. Amen? Mao na maigsoon nga dapat ang atong kinabuhi igsoon nga maigmata. Mag vigilant no sa mga panghitabo na to. Kay makita na nimo di ang logic igsoon. Naray, gilawgaw na punis kaaway ay. Okay? Makita na nimo naray. Nagapamuhat na pong yaway. Unsa may imong buhaton na adto sa inyong lawak pag-ampo dito sa Ginoo. Lord, I know you can change my situation. Amen? Paniti din ang sitwasyon igsoon kay para di mauyog. Kay gubuon lagi na ang pamilya. Ang nindot kay nga relasyon, ang nindot kayo nga pagsinabtanay. Mao na tirahan diha sa kaaway, mao na nga ang imong buhaton din sa diha makabantay ka pag-ampo dayon. Pag-ampo din, Lord. Mapiktuhan na sa dakong pagpangalagad ani. Masagmuyo na sa kuan ni. Inga na ang pamaagi sa kaaway. So kay bawo na mo. Kung ang kaaway unsa siya magpanglihok. Mo nang pagbantay mo sa inyong kinabuhi ingon nga gigamitan niyo diha sa pagpalambo sa kahimayaan sa Ginoo. No? Bantayan natong kagalingon nga dili in town ta ninyo. Pirmi sugatan. Pirmi baldado. Nakadaog tuod pero samdan man. Okay ra gapna. Amen. Ingon nga mananaog ta diha atubangan sa Ginoo. Mabarog ta maigsoon. Lord Jesus, salamat nining ka puno kagabion nga ikaw Ginoo. Naghatag ka namog mensahe amahan among pagampo o Dios nga ikaw mag-strengthen sa among pagtuo o Dios. Nga mahimo kaming mabinantayon sa among mga gipambuhat, sa among mga gipanulti. Amo sa pagampo Ginoo nga mahimo kaming alerto Ginoo. How to react mga sitwasyon sa among kinabuhi. Ikaw o Diyos maghayag sa among hunahuna Ginoo, lamdagi kini balang espiritu nga tanan namong pagkabuhaton o Diyos. Giniyahan sa imong mga pulong ug mensahe. Among pagampo Ginoo nga ilikay mo kami sa mga tentasyon o Diyos. Ilikay mo kami Ginoo sa mga pagsulay. O Jesus, among pagampo Ginoo nga ikaw Ginoo nakaabaw man sa unahan. Magapandong ka sa among mga kinabuhi, ikaw among gisaligan Ginoo. Ikaw ang among protection. You are my shield. You are. Ikaw Ginoo ang among taming. Ikaw ang among magbalantay. Busa pagampo namo Ginoo nga ang among pagtuo pagsalig da kanimo Lord nakakupot ug naghagamot gayud kanimo amahan. Kini among pagampo sa imong gamahan ngalan in Jesus name. Amen.